everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Draco. Bisag sa nahuna palang gani. Nga dili ako'y makapanag-iyak ang ranito. Sakit na kay ko. Dili na ako madawat. Basta bahalag ko sa mahitabo. Pagkamatyan ko kining pagbatia. Dili mahitabo nga mahipunta sa laing babae ang akong uniko iyo. Tungod kay ikaw. Ikaw ra gyud ang gusto ko para kaniya. Ang tinuod, Tito Virgilio. Apektado ko ng pagpakikigalan niya anang gingalag Judea. Tingali, mo ka ni mamahimo niya na akong karibal. Unsa? Uy, ihabalina. Nga nahimot ka kong taon dito, ha? Ngano? I'm sorry, ha? Wala na ko kapog niya ang kalipay nga ko gibati. Aw, nahibaw ka man. Buto kayo ko nimo para sa akong anak. Ikaw og ikaw lang ang babay para ni Ranito, iho. Unsa may birtud anang gingalag Judea. Nawa ka na ako, Tito Virgilio. Brina, iha, kuan. Unsay buti pasabot nila nito. Iyang gibuhat karon Tito. Nagkatababayhan ang iyang ganahan kay nako. No. Ha? Matabang mog no? Dili lang gyud siya magpakabuang Tito. Kay ipakita ko gyud unya nilang duha. Nga dili ko kayang ayran. Dili ko kayang ayran sa tao nga ako magustuhan. Makalao mo ka, iha, Brina. Ug saligi ako po. Kaya nga akong tingog. Balaod nga ang ngayong sundo ni Ranito binipuwerte. Tito Virgilio. Oh, mao ka na iya. Ug nahibaw na siya. Sukan pagyud kani ato sa gamay pa siyang bata. Nga ang pagsupak sa akong balaod, makagawa. Sa katigaw ang hapit ako balas magi. Pero, ay naman to. Wala naman ako makita. Kamingaw ba indipita? Buset! Naglangan-langan lang sa akong oras. Nagdanghag lang itong tigawang, ha? Gusto mo siguro mamatay? Nangamong man? Ha? Gibangkong na. Di may mo andar. Kanagot! Uy, ayo! Pusat nila kawa! Saan mo lang ko ini lang? Ang angon sa baglakaw lang ko ini? Oh, may naluto sa windshield. Ang tigaw nga, milabang ganina. Ngapit ako balis magi. Puutan ka siya na. Muro siya ermitanyang. Puti ug taas yung buhok. Ug taas kaya yung bungot. Hoy! Tigawang! Pawala! Pusilong ta karon tigawang ka. Si bata diha. Aburito na ring utok na ko ha. Patay ka karon. Dali auto nga nagpaingon din eh. Nga na magkamiho nung masya nining mingaw ka indapit. Sir nito? Sir? Daan palagi ko. Gaya ka good ilikim. Nga nung mihuno ka nining mingaw kay nga dapit sir, ugit-git pa yun. May diferensya ba kining makina sa imong auto? Naagid. Wagan mo andar makina. Ni palya lang kalit. Di ay ba? Kadtog yung tiguang may nakaingon ini. Unsa sir? Oh, tiguang.
Dunay kalit nga ba nga hapit ako balas pagi. Usa ka tiguang. Uy. Ay naman itong tiguang? Kalit man ang nawagtang. Wa pa ko'y nakitang tiguang, sir. Siwa. Nadinira man to. Nanuktok pa mga ito sa building ako sa kinan. Mao ba? Pero, wa gyud ko'y nakitang tiguang, sir. Wa gyud. Saan gid itong tuhan? Unsa may problema na nimo sa kanan, sir? So nito, ambi ang yawi sa gimaneho mong auto, bi. Kay ako'y muda sa auto. Sige na, pagdali. Sir. Nerang yawi, sir, Sa makadiferensya niyang sakinan? Ipalyar man kuno ang makina ini? May andar mo lagi dahil eh. Ni andar man ang akong auto nga si Eliakim ay ni Maniho. Sagot to. Kaya nagpasabot lang. Nga mas huga o kapaugkag kaysa labing bangis nga tao sa kasaysayan. Ikaw? Kinsa ka? Ayaw pagsunod sa awhag sa dautan. Kaya ang una ninyong kaliwatan, buutan. Nganong nagpakadautan man kamo? O ako makasabot na imong gipanulti. Bulahan ka. Kaya nahimo kang salingsing sa kaliwat nga Viniferte. Kay buhi, hangtod na ning panahuna ang grasya nga nadawat ni Samuel ni atong iyang panahon. Human niya mapatay ang bangis nga pangulo sa kultong sungayan nga si Draco. Unsa? Usa ka sa mga buhing salingsing sa kabayanihon ni Samuel Viniferte. Pero ang subo nga hunahunahon, kanining bagong panahon, kamo ang nagpakadautan. Giabusaran ninyo ang manindot nga gasa kaniadto ni Samuel, gikan sa labang makagaga. Buang ka man tingalang tiguang ka? Buang ka! O kung tubayan ti ka, mas laba po anya kong buang. Nagdangan-dangan na to na kong tiguang. Buang matingal ito. Kano guni? Tuan na bas Eliakim? Si Daddy Verelio, akong kutakot sa cellphone. Sultihan ko siya ng akong sitwasyon karon. Wa man gid makasunod ang gidakarong auto ni Sierra nito Viniferte. Nga naman ka? Ang akong cellphone. Hello? Mr. Virgilio Viniferte, sir? Hain ka pa magkaroon niya, Eliakim. Niya pa ko karon sa daan, sir. Kadugay ba niyo mo niabot nga akong gisugo? Kaganina na gid ang ko, sir. Pero sa awao nga dapit, nagyan ako ang sakyanan ni Sierra nito. Napalyar ko na ang makina. Oh, Mauto nga, mihangyo siya nga siya mumaniyo sa imong auto. Nga mo akong gida. Pero sa ako ng pagpaandar, nining auto niya, may andar madayon. Karon naghuat ko niya, sir. Mao ba? Wala na, sige, balikan dito sa gibiyaan mo dapit. Tingaling to pagkaroon dito siya, Eliakim. Sir Virgilio. Sige, sir, bye-bye. Naunsa man kasi sira nito? Ngano, wa pa magyapon siya makasunod na ako dayon? Sige, di na ko magdugay dito.
Kaya nagkalawang ng gabi eh. Pero wapag sila nito. Sige, iya. Amping sa pagmaneho mo sa sakyanan, ha? Salamat, Tito. Ay. Intaw no sab sa kaliwat ni Draco. Wa pamahuman ang kasaysayan. Kay buhi pa ang mga binhi sa kagahapon. Wa na din ang auto. Hain makadiagi siya nito. Sa pikasdan ka? Dili ko mahimong masayo. Sa dili imong pamayhon, nagdago ang imong matuod nga pagkaikaw. Unsa? Nahibaw ko, nakaila ka kanako. Sama nga ako nakaila ka nimo kung si kinsa ka nga nagtago na ng imong mortal karon nga lawas. Tomas, nagpangita ko sa akong kamatayon. Pagkadugay na sa panahon, kadugay ko nang nangita sa immortal nga sugo sa katarong. Ang kanhing nagpakabuhing dautan. Tomas, Ako ang magsilbing giya sa mga binuhat nga mao'y gipanagna ng daan, nga mao'y mutakop sa mga buhing panid sa kasaysayan. tabangi ko, Tomas. Aron hikaplagan ko ang matuod nga dalan sa hingpit nga kamatayon. Nagtultulan mo na ang maong dalan, pinagi sa paghimo mga buhat nga iya sa katarong. Nalimpyo ka na, napag-uo ka na, ug ang kahingpitan ni ana alamang kanimo. Kana kung dili ka mulunga sa imong nasugdan na nga kaayuhan. Tomas, humani ning lawasa sa mortal nga akong gisudlan. Pila pa ka mga kalag ang magantos. Kay gilugan ko silang templo nga mao ang mortal ni ining lawas. Pangita ang matuod mong gugma, kaya ang maong gugma, suklian sa buso samang gidakon sa gugma, kana mao ang katapusan ning tanan mong mga pagantos. Unsay akong buhaton kung ako masihikaplagan? Mainduwi siya haron patsyon ka, kaysa ingong napaagi, matapos ng tunglo sa langit no nga mahan, diha sa imong pagkamakasasala. Unsa? Nagpaingon ako din sa bahay, Sir Virgilio. O sige, kaniya na sa bahay si iyo oras dito. Ha? Mau ba di, Sir? Hoy! Babae! Ikaw yun. Oy, babae, musta na yun? Okay ra. Kamu din ni Sherlan. Kumusta naman mo? Okay naman, sad. Hoy! Naghanap yan ninyong nag-resign, oy. Uy, kung hindi, Sherlan ba? Klaruhan to na kung gisulti ni mo na ako sa phone. Ay, kato nangita ni mo. Nagpailang fiancé siya ni Mr. Ranito Benepuerta, eh? Oh, Sherlan? Oo man, tinuod bitaw, girl. Og ang atong supervisor nakaila di ay kay businesswoman di ko no tong bayhana. Ha? Kinsa among babae, ha, Sherlan? Kinsa siya? Kuan man kuno iyang ngalan ato. Kuan Miss Brina Garces. Kung gidawat na ko sa giingon mo na akong posisyon. Okay. Daghan kayong salamat, Mr. Beneferte. Pero ang gusto ko lang, nga dili ko mahimutang sa alanganin. Unsay buhat mong ipasabot, Juday?
Kung imo man lang gani kong gigamit, kung ambot, unsay imong tumong, please lang, unda nga kining binuanga. Judy, Salamat na lang sa tanang kaayong gipakita mo nako, Mr. Renato Beneferte, sir. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.